Hello, hello, hello. Good afternoon to everyone, no? Sa akong matigpaminaw. Tigtanaw sa akong YouTube, no? Kini si Iring Banbanon, busa, may iring ako diri nga banbanon sad. So, ang akong buhaton, mga kapusok pamilya, sa Bisaya pa, awang snacks, mga iring banbanon, mag-deliver ko ron. Lugaw, binisaya, puspas, kung social pa, chuchuchucho. So, akong gibuhat, mga iring banbano, naghimo kong sauce, garlic chili. Akong gigamit, kuan ni mga iring, mga olive oil, social, ka-afford. Mo ni akong kuan, akong salsa, akong lugaw. Naglugaw ang tampok usa ka kawa na. So mga iring, watch out mo, follow sa akong YouTube channel ha. Iring Banbanon, ayaw mo kalimot. Kaya ang akong Iring Banbanon din pahiti. Bosa na din Tanawa, dayon. Iring-iring Mo na akong Iring Banbanon, mga iring iyaan. Mo na akong gibantayan. Part-time na ako mga yads. Nagluto kong kuan in town, snack sa among kuan. Makauban kay until now, wala pa rin may trabaho. So manginom tayo yads. Nakipan apple, papagwapa ni yads. Sugar free. Usasan ni sa diet na ako. Every morning. So, lamig kayo niya akong kuan, chili sauce with garlic niya siya. Lamig siya ibutang sa lugaw, kung naka-shumay, sa social, kinatang-apo rin ba yun? Lugaw na sa takaron. Painit sa tiyan. Magtitid na ba yun? Kay 2 weeks. Extended ang quarantine diri. So mag-isod ka 2 weeks, then after 2 months, walay trabaho. So, ang kinahanglan nato bayot, magtipid ka. Lisod ka ang mga ta sa gawas. Part-time na ako, manguskus ko. Kung iring, sa ako manimbos. Tignan ako yung hugaw. Hindi ko gamay. Survive na ka, lugaw-lugaw lang sa tamang bayot. Masa nagsustos ka bayot, kaya nakalisod ng kalibutan bayot. Kaya na nag-move na sa atong kuan bayot. Mga iring banbanon diya ha? Ayaw mo kalimot bayot. Kining Bisaya bayot. Iring banbanon. Taga Cebu. Mukha ni siya atong iring banbanon bayot. Bisaya ko. No? Salamat mga iyaan, mga yads, o mga iring banbanon biha, o uban pa mga iring iring gilagit. So, ayaw mo kalimot, be safe, click sa akong YouTube channel, subscribe, bye-bye, God bless!